Mayong adlaw na usab sa tanan, salamat sa Diyos sa higayon na usab nga gitugot niya kanato bisan sa ato ang kabisihon, pero padayon kita nga makahimo nini kana gubikan kay ang Diyos naghatag kanato nini mga oportunidad. Higala sanbay sa pilalang kami noto ako magapakiguban na usab sa atong pagpamalandong karon sa ato ang buluhaton. Magatugyan una kita niya sa Ginoo pinagi sa pagpangamuyo. Kanimo gamhanan og dalaygon nga Dios, salamat sa oportunidad nga gitugot na usab nimo kanamo nga makapadayon o Dios sa pagbasa og pagpamalandong sa imong balaang pulong. Panalangin ni o Dios ang tanang gapaminaw karon, hinaot pa nga ang matag usa anaay kasing-kasing nga andam og huna-huna nga madinawaton sa imong balaang pulong. Panalangin ni o Dios ang tibuok pagpamalandong karon, maging blessing kini, maging panalangin kiningan to sa matag usa karon nagpaminaw sa radyo o sa mga Facebook friends nga nagafaro karon live and sa tanan ng makaskan di ini Ginoo. This I pray in Jesus name. Amen. Niini karong higayon, usa ka oportunidad nato nga makapadayon sa pagtuon o ganiya kita sa Romans chapter 5 verses 1 down to verse 11, no? O sa kasimple nga pagpamalandong, paglantaw sa mga pulong nga atong mabasahan, masugatan, aron nga masabta na ito, aduna kita idea, mahitungod sa mga butang ang gihimo sa Diyos sa atong kinabuhi. This part sa ito nga pagpamalandong, ang gipaabot ni Apostol Pablo, alang ka nato, is ingon nga nakaangkon o kapasayloan gikan sa Ginoo because of the Lord Jesus Christ sa unsang gihimo ni Ginoong Hesus para kanato nga sa atong original nga kahimtangan na panunod nga kahimtangan nato atong kinaiyahan gikan kay Adan o kang iba kitang tanan makasasala apan sa dihang kita gitawag sa Dios o gipanalanginan sa Dios ginable sa Dios nga makarespond sa iyang pagtawag kanato. Adunay mga panalangin nga gihatag niya kanato. Dili lang nga naangkon nato ang kaluwasan sa atong mga kalag, but ana apay daghan mga benepisyo nga atong ma-enjoy because we are now justified by God through the Lord Jesus Christ, no? Now, ang atong pagatun-an, we need to enjoy, we can enjoy now the benefits of justification by faith in Jesus Christ. Ma-enjoy na to, pwede na to ma-enjoy as long as nabalaan na to ang truth and na tinuod yun, no? Genuinely gituuhan o atong gisaligan ang gihimo ni Kristo alang ka na to. Adunay mga nakapackage nga mga benefits o ato ka na makitaan karon sa atong padayong pagpamalandong. Ingon sa verse 1 in Romans chapter 5, nag-ingon, therefore, since we have been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus, the Messiah. No? Mao kana ingon ni Apostle Pablo in verse number 1. And verse number 2, by whom also we have access by faith into His grace, wherein we stand and rejoice in hope of the glory of God. So, maukini siya ito makita sa verse 1. Therefore, since we have been justified by faith, kung imong tan-aw ni Gala, kining portion o sa siya ka participial clause nga nag-declare siya sa usa ka estado which results by the previous statements. Kung imong tan-aon ang previous nga mga verses nga itong natunan sa minlabay, gi-declare din ni o gi-abot ni Apostle Pablo kung unsa ang gibuhat ni Kristo para kanato. Nga sa diin, naghatod kanato nga nakaangkon kita o kaluwasan sa kalag nato because of what the Lord Jesus Christ has done para kanato. Now, ang ato makita din ni tungod sa gihimo ni Kristo, kita karon specifically gi-justify na sa Ginoo. Though we are all sinners, originally nakadawat o nakapanunod og sinful nature gikan kay Adan, pero tungod kay Kristo kita
gimatarong sa Diyos. We are justified by God because of the Lord Jesus Christ. Mao kini siya to makita. We are now declared righteous in the sight of God, or justified. Mura bitaw ka. Ang pulong din ha, mura gipakawalay sala tubangan sa Ginoo. That is, the term ng word justified, usa ka judicial act, no? Declaring the sinner or the sinful being not guilty but righteous, no? So makita nato dinhi usa ka maalam kaing ang pagtudlo ni Apostle Pablo. Though practically ang tao gyud makasasala tungod sa iyang napanunod na nature gikan kay Adan ug kang iba, kay kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Nakasala si Adan ug si iba, therefore ang tanan nga kaliwat mugawas gikan kanila, naka panunod usab niya ang gitawag sinful nature. Now, after nga si Adan ug si iba naka-acquire sila, okay, nakasala sila tubangan sa Ginoo. Pero ato makita din hinga sa mata sa Ginoo, ang tanan nga mingtuo misali kaniya gina ila sa Dios nga daw dili na makasasala, o gideclare siya nga dili guilty o matarong in the sight of God. Og mao kini siya ang plain gyud nga trabaho sa Ginoo. No? Dili kini resulta sa atong mga performances, but because of what the Lord Jesus has done for us. Mao kana siya nga tungod di ana ikaw og ako sa dihang tinuod nga mingtuo og mingtugyan kaniya, we can now enjoy the package blessings of this, no? Nay package. Og mao kini atong ginatan-aw karon. Now, what are those benefits for us to enjoy? Unsa man ang pwede nato ma-enjoy nga naka-package being justified by God because of Christ? Unsa man kini? The blessed results of justification by faith. Number one is we have peace with God. We have peace with God. Mao kini siya atong makita dinhi sa verse 1. Therefore, since we have been justified by faith, unsa man ang package ng blessing? We have peace with God. Atong hinumdumon higala nga gikan kay Adan o kang iba sa diyang nakasala sila, ang tao nagkinabuhi nga ulipon sa sala, no? Because of sin, ang tao nagkinabuhi siya under Satan's control or influence. Mao kana ang realidad. Di lang kana ang tao giila sa Dios nga rebellious from that time nga nakasala o nag-disobey, nagrebelde ang tao, ang atong unang ginikanan kay God, no? O di lang kana makita natong ang tao is disobedient, no? Ang iyang disobedience grabe gyud. And be even ikaw nagapaminaw karon, kitang tanan, if we are just honest, makaingon kita disobedient yung ko. Kaya nga naman, there are many times atong kinabuhi na gina-disobey na to ang Ginoo, nag-rebuildi kita sa Ginoo, and we follow the control, influence of the devil. No? Maka na siya ang realidad. Tawag kita blasphemer. No? Even intentionally or unintentionally, nagkinabuhi kita, usahay, nag-blaspheme kita sa Diyos. Nagkinabuhi kita, muragi, ato usahay, ginabugal-bugalan ang Ginoo nga mo'y nag-create ka na to. Many times. Lover of darkness. Mas ginaganahan kita sa mga buhat nga iyas kangit-ngit rather than sa pagbuhat sa mga butang nga iyas sa Ginoo. Or booster. Usahay, nag-boss kita dili, instead of glorifying God, ang atong ginaboss ang atong sarili na kuyaw kayo ta, no? Kuyaw kay ta, na dili ta basta-basta nga pagkakita, no? Usahay, murag gina pataas na to atong lingkuranan against or taliwala sa uban, murag kuyaw kay ta, murag
murabaga kung sa kuang pa murag dili kita normal nga kita, no? Mo kana ato makita in reality, and we are considered because as enemy of God. There are many times nakig-away kita sa Ginoo, so on and so forth. Daghan pa. O gani pa din sa Colossians chapter 1 verse number 20 nag-ingon, through the Son, God also reconciled all things to Himself, whether things on earth or things in heaven, thereby making peace through the blood of His cross. So, paano kita na-reconcile? Paano kita nagkaroon og kalinaw diha sa Ginoo? Peace with God or peace from God? Because of Christ's death tungod sa dugo nga ipaagas ni Kristo dito sa cross. No? Nga dito natagbaw ang kapungot sa Dios sa sala. Dito gihapak niya sa iyang buntong anak. The only Son, the begotten Son, beloved Son of God. Og tungod ni ana, ang tao nga mingkilala kang Kristo nga manluluwas, positionally, nagkaroon siya og kalinaw diya sa Ginoo. Tungod kay na-reconcile siya diha sa Ginoo because of Jesus. According sa Philippians chapter 4 verse number 7, nag-ingon, and the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and mind through Christ Jesus. The peace of God. Ang kalinaw nga dili matungkad, dili masabtan, totally. Labi na sa mga tao nga wala nakabalo, wala nakailak ang Kristo nga only Savior. Lisod kayo sabton. Kining kalinaw nga gihatag sa Dios sa mga Kristohanon, sa mga kaanakan sa Dios. Mura-mura, kumbaga, parehas ang ginaingon sa psalmist. Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. So, naanianang klase nga paglaom, naanianang klase gihuptan nga kalingon. Nabisan pa usahay sa kanang ginatawag nga balon sa kinabuhi. Usahay moabot nga di masabdan sa tawhanon nga pansabot, pero because of God nagkaroon kita og kalinaw nga di matandog, no? In fact, din sa Romans 5:8 klaro gisulti ang pulong sa Ginoo, but God commendeth his love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. That because of the blood of the Lord Jesus Christ, tungod sa balaang dugo ni Kristo nga gipaagas niya para sa makasasala. Di lang kana nga blessed result of justification by faith. Ikaduha din is, we have access to God. Gitagaan kita og palaagian. Gitagaan kita access, connection diha sa Ginoo. Now of course, kung imuntan aon in the Old Testament, ang tao wala siya direct access from God. Mao gani hinungdan nga naay mga Jewish priest nga naa sa temple gi saligan sa Dios aron nga ang mga tawo moadto kanila og magdala og mga halad aron tanan nga mga gi-require sa ilahang nga sa mga Hudiyo during that time gi-required sa Ginoo aron nga maka-approach sila sa Ginoo. Moagi sila dito sa mga Jewish priest, no? Mga Hudiyong pare, aron kay sila man ang authorize, sila ang gitawag nato nga gitagaan sa Dios og authority nga maka-approach sa Ginoo, makaampo sa Ginoo, makatugyan sa Ginoo. Mao na ang mga tawo mo adto dito, pero tungod kang Ginoo sa Kristo ang ginatawag nato og ultimate nga fulfillment sa ginahimo sa Old Testament Jewish priest, ato makita nga na-fulfill kadto pag-abot ni Jesus Christ. Tungod kay katong mga Old Testament practices, shadow lang to sila sa realidad nga mao si Kristo. No? Mao na siya, pag-abot ni Jesus Christ, ang tanan nga magtutuo kay Kristo, gitagaan sa Dios og access. Nga makasangpit na siya anywhere, bisang asa siya ang Kristohanon, wala na yung ginatawag nga makablock sa iyahang
communication with God. Connected na siya sa Ginoo every day. No? So, mo ka na iyon sa pulong sa Ginoo in verse number 2. By whom also we have access by faith into His grace, wherein we stand and rejoice in hope of the glory of God. So, ingon si Apostle Pablo, we have access by faith into His grace. Kung sa una wala ay access ang tao, the moment ka ikaw na adya kang Kristo, gitagaan ka sa Dios o pribilhiyo nga makakonek ka, makaistorya ka, maka-approach ka sa Ginoo every now and then. No? Kay ang kana nga access wala na giputol sa Ginoo, ug di na maputol, gihatag na sa Ginoo as privilege. The idea nga makita nito ang guardian nga access is that Jesus Christ enables us to enjoy continuing relationship with God. Itawag kag anak sa Dios, itawag kag servant of God, itawag kag child of God, sons of God, or so on and so forth. Friend of God, patindagahan nga gihatag sa Ginoo nga tawag og pagkilala niya sa iyang mga kaanakan, mga sumusunod. Huh? Di lang kana, number 3, the joy in sufferings. Of course, in this life, there are various of sufferings. Mga ups and downs sa atong pagkinabuhi. Mga makalipay o makapaguol ng mga sitwasyon sa kinabuhi. No? Pero, ni anang tanan, kitagaan ta sa Dios o inner joy. Nga dili matandong, dili yun mawala. No? Maproblema man ta, masaktan man ta, pero kaning joy nga gihatag sa Ginoo dili gyud mawala. Huh? Mao kana si ato makita in verse number 3. And not only so, but we glory in tribulations also, knowing that tribulation worketh patience. Amen. Huh? So na ang Dios naghatag og pribilehiyo nga despite of tribulation, sufferings in this world, makahatag ta og glory diha sa Ginoo in tribulations. Mao kana siya atong makita igala in verse number 4, and patience experience, and experience hope. Ato makita nga ang mga tribulations, mga sufferings ining kinabuhi able ang Dios, ginagamit sa Dios nga ma-develop usab kita much more. Huh? We can rejoice in tribulations because God has revealed that He uses that sufferings to produce steadfast endurance and proven character in those who relate to their sufferings properly. Huh? Of course, depende po kung paano nag-response ang usa ka magtutuo sa mga tribulations or sufferings nga naanderguhan. No? Pero niyan ang tanan, ang atong Dios magamit na niya nga ma-develop kita much more. No? Ma-develop kita. Gina-train kita, gina-develop kita, gina-pa-improve kita through that experiences. No? So, kabalo kay gala, maukin ni siya. Example inis, kung ang usa ka udan adunahan, kwartahan nga tao, mukalit na siyang kapubre, mukalit na siyang kawalay na hot, dili maglisudluoy kay na siya, grabe ang dako kay adjustment niya, magkinabuhi siya nga walay makuot sa bulsa, walay makaon panahon sa gutmon siya. Lisod kay na niya, magkamangkamang na siya, no? Grabe ang adjustment. Pero kung ang pobre mawad ang pagkaon, anad na siya. Kakaya na siya, no? Makasurvive na siya. O makakatawa pag-iapon na siya. Pero ang mga dato, kalit ang kapobre, maglisod ng katawa, no? Magduko na permanente, magmudok. O the same po, ang mga pobre, kalit ang kadato, lisod po. Nga naman, kay dili siya hanas ni anak. That's why nga ang sa atong pagkinabuhi, usa nga gina-allow sa Ginoo, maka-experience kita o various na experiences kinabuhi in order for us
ma-develop kita o makabalo kita magkinabuhi uban sa Ginoo whatever nga mga circumstances may come sa matag usa ka nato. Now, according sa kuan makita nato event sa kinabuhi ni Job as a sort of example. Job chapter 23 verse number 10 unsa ingon dito? But he knoweth the way that I take. When he hath tried me, I shall come forth as gold. No? So klaro ang ginatukoy ni Job nga ang Dios nga mo'y nagtugot, nag-allow ni anang tanan, nag-permit ni anang tanan ng mga eksperyensya, kalipay o kasakit, kabugana o kawala doon. Gi-allow na sa Dios nga supreme, anaa sa otoridad o sa ka-sovereign God. Kaya nga naman, mahimo na siya nga mura bitaw part sa pag-test kanato aron ingon siya dinhi. When he had tried me, referring to himself, oh, I know nga kabalo ka unsa ang nagian po ni Job, ang suffering, sobra pa kaayo kaysa itong nagian. Naingon siya din eh, I shall come forth as gold. After, sa diha nga nakaagi ka ni anak nga maong trials, naa siya expected nga good result. No? Ni anak. Okay. Believers will not suffer disappointment because God loves us and enables us to withstand tribulations. Mag-enable ang Ginoo, magtabang ka na to. He does this by His Holy Spirit whom He has given to indwell every justified sinner. So, mo ni pa medyo laom na kaayos siya nga aplikasyon sa pulong sa Ginoo. Paano ta maka magmalipayon gyapon, joyful gyapon ta despite of suffering? So lisod kay na sabton. No? Lisod kay na sabton ni gala. Now, di lang kana number 4 nga blessed results of justification, the indwelling Holy Spirit. Mao kini siya. The Holy Spirit nga nag-indwell sa kinabuhi sa magtotoo. Ingon sa verse number 5, and hope maketh not ashamed because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost which is given unto us. No? Ato makita, by the Holy Ghost which is given unto us. Ipakita din he that the indwelling presence of the Holy Spirit. Gihatag sa Diyos ingon sa Ephesians 1:13 patinga, no? Kung imong sa kuang pamurag marag marka tatak silyo ya sa kinabuhi sa Kristohanon sa diyang mingtuo ang sa katao na forgive siya dawat ni ang Holy Spirit og ang Holy Spirit mo ay tatak di mailhan nga siya iya sa Dios. The terms used nga na describe dinhi ni atong gipakamatya ni Kristo, no? Terms used describing those he died for. Una, dinikitawag kitang tanan, helpless or powerless, no? The helpless or powerless. It presents man being incapable of working out any righteousness for themselves. At that very time, Christ died for. So, unsa man ang pag-picture out ni Apostle Pablo concerning sa nato sa dihang wala patakang Kristo, itawag tag mga helpless or powerless. In fact, mabasa nato in verse number 6. For when we were yet without strength, in due time Christ died for the ungodly. No? At makita una din is without strength or powerless. Mao kana ang pulong. Another, the ungodly. Itawag po niya ang mga tao nga kitang ang human being as ungodly. Okay? This is before nga nakaangkon ang tao o connection niya sa Ginoo. The idea nga gi-express din is that everyone neglects God and rebels against God. And that is ungodliness. And the same verse in verse number 6 nag-ingon sa last part. In due time, Christ
died for the ungodly. Not only without strength, powerless, helpless, but ungodly. Mao kana ang ato ang kintangan pag-portray sa pulong sa Ginoo. We are ungodly, pero because of Christ, nasulbad ang atong dakong problema. In verse number 7, for scarcely for a righteous man will one die, yet for a venture, for a good man, some would even dare to die. No? So, lisod, talagsaon ra jud kaayo kanang ang tao magpakamatay alang sa usa ka tao. So, posible na ay usay mo muunong sa mga buutan yung mga tao, kanang dako kay siyang utang buot ang person, so pwede niya pakamatya na, ipaglaban niya, pero talagsara kayo na. Pero atong gibuhat, kung imong tan-aw ni Gala, si Kristo nagpakamatay para sa mga unrighteous, mga sinner, no? Makasasala, ungodly, enemies of God, or so on and so forth. Ikatulo is sinners or wicked. Unsay pagtantaw sa Ginoo kanato? Sinners or wicked, according sa iyang pulong, no? Give kita ang human being, kitang tanan, all human being are sinners. Nevertheless, He loves them and demonstrated that love, the gift of His love. Ipadayag sa Diyos, bisan makasasala pang tao, kung ipakita sa Diyos ang iyang paghigugma, offer niya ang iyang gugma. Sa unsang paagi, by words? No. Ipadayag yun niya mismo, ingat sa verse 8. But God commendeth His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Wala siya nagpakamatay para sa mga buutan o mga matarong. Nagpakamatay siya para sa mga makasasala. Aron ang mga makasasala, muilakan niya, maghinulsol, mubiya sa ilang sala, aron makadawat sila sa gi-offer sa Diyos ng gugma. No? Muna yung siya din, but God commendeth His love toward us. Kinsa daw ta before? Mga ungodly, rebellious, or enemies of God, or so on and so forth. Ato nang na-mention. Pero yun siya, in that while we were yet sinners, unsa data tubangan sa Diyos? Sinners. Kitang tanan, sinners. Despite of that, Christ, out of His love, Christ died for us. It stresses the substitute character of His sacrifice. Katong sakripisyo ni Kristo, kita unta to dapat mo sacrifice. Because God loves us so much, He sacrificed for us. He died for us as a substitute. Siya ang nipuli kay di nato kaya bayran ang atong pagkamakasasala. Kung klaro kinigisulti even ni John, ngayon sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Ug ang ikaupat nga tawag, consider na pag-consider niya kanato, is we are enemies of God. Man has offended and departed from God and needs reconciliation into relationship with Him. No? Kung nakabantay ka, basahon nimo ang Genesis, ang tao nakasala, tubangan sa Ginoo, nang palayo siya sa Ginoo, ning tago pa siya sa Ginoo. O tungod ni atong problema, naputol ang ilang connection, ang ilang relasyon. So that's why kailangan nga ang tao mabalik ang iyang connection, ma-reconcile diha sa Ginoo. Therefore, si Kristo, no, Christ's death put mankind in a savable condition. But people still need to experience full reconciliation with God by believing His Son, Jesus Christ. So, gihatagan og chance sa Ginoo ang tao nga pwede pa siyang maluwas. Hinumdum mo na ito, igala mauni ang pagka-blessed sa tao. Kaysa dihang ang yawa o ang iyang mga fallen angels na nag-uban sa iyaha pag-rebuildin nila sa Ginoo, wala gin sila gitagaan sa Diyos og chance, possibility nga pwede silang maluwas. Wala.
ang gitagaan lang diyan sa Ginoo ini possibility is the human being. And that is very, very dili gyud matungkad na pribilehiyo. And di na to na mabayaran. That is because of God's love. Higong mata niya. Concern kay ang Ginoo kanimo, concern ang Ginoo kanako, kanatong tanan, kanimo karon nga paminaw gala. God loves you so much. Ug dili siya gusto nga maadto kag impierno. Musa kung wala pa kay connection sa Ginoo karon. Tuuhi sa linggi si Ginoong Hesus. Pag hinulsol sa imong mga sala, balik sa Ginoo, tugyan ay makinabuhi sa Ginoo. In fact, ingon sa verse 10, for if when we were enemies, we were reconciled to God by the death of His Son, much more being reconciled, we shall be saved by His life. Dili lang maging uli ang Diyos, but arong maluwas ang usa ka tawo na dili siya maimperno human sa kamatayon. Kay ang Diyos na higugmang maayo sa imong kalag, kanimo higala. Seryoso ang Diyos ni Ana. Ang pamatuod ka seryoso siya ang nagsulti ni ini, gipakamatian kaniya. Mao ka ng ebidensya. In verse number 11, and not only so, but we also joy in God through our Lord Jesus Christ, by whom we have now received the atonement. Very clear. Tungod kang Ginoong Jesucristo, tungod sa gugma sa Amahan, gihatag niya ang buntong anak, gi-allow niya ang buntong anak, aron mo antos, as substitute, siya ning sab sa ito ang dapit. Siya ang mindawat sa punishment nga para unta ka nato, kay dautan kita. Kung butuo ka kay Kristo, musali ka kay Kristo, makalikay ka sa punishment tungod kang Ginoong Jesucristo. Kay gano'n man, ang punishment para sa atong mga sala, gipasaan na ni Kristo, gipakamatyan na kita ni Kristo. At kung dawaton ni mo si Kristo, tuuhan ni mo siya, ma-reconcile ka diya sa Ginoo. Kung i-consider ka sa Ginoo as justified one. I-justify, gimatarong sa Diyos. Therefore, we have the reason to enjoy the benefits of justification by faith. I hope and I pray that God nag-bless niya kanimo. God bless and thank you so much for listening.